Isip mga Dabawenyo, ana sa tong kinaiya ang kaisog o kaabtik. Apan, kinahanglan kini kuyugan o kaandamon o preparedness aron mamahimo kitang luwas gikan sa mga kalamidad o katalagman. Tun-an nato karon kung unsaon paghatag og CPR. Ang cardiopulmonary resuscitation o CPR mao ang pamaagi aron padayon nga makaabot ang oxygenated nga dugo sa utok ug sa mga importanteng organ sa lawas human nga miundang ang pagginhawa ug pagpitik sa kasing-kasing sa usa ka tawo. Pipila sa mga kaso nga kinahanglan hatagan og CPR mao ang mga tawo nga nakasinati og cardiac arrest, nalumos, na-suffocate o dili kaginhawa, nakalanghab og aso, ug nakuryentehan. Kano sa mohatag og CPR? Kung makita nga wala na'y panimuot ang usa ka tawo ug wala na ginhawa, sugdan dayon ang CPR. Unsaon paghatag og CPR? Tan-awa nga luwas ang lugar ug natawagan na ang 911. Siguraduha nga paatubang ang paghigda sa tawo sa gahi ug patag nga ibabaw. Pagluhod sa kilid sa tawo. Ibutang ang ubos nga bahid sa palad sa usa ka kamot sa tunga sa dughan sa tawo. Ipatong dinhi ang imong pikas nga kamot. Mahimo kini buhaton alang sa bata nga nag-edad og 1 hangtod 12 ka tuig. Apan alang sa mas bata pa, 2 ka tudlo ra ilalom sa nipple line ang gamiton. Iposisyon ang lawas aron direkta nga naa sa ibabaw sa imong mga kamot ang imong abaga. Samtang tulid ang mga bukton, iduot ang mga kamot aron mulalom og 2 ka inches. Pasagdi ang dughan nga mobalik sa iyang normal nga posisyon. Usaba kini sa kapaspason nga 100 hangtod 120 nga pagduot sa matag minuto. Pwede nimo isabay sa beat sa kanta nga Staying Alive. Buhata kini alang sa bata nga nag-edad og 1 hangtod 12 ka tuig. Apan alang sa mas bata pa, iduot ang mga tudlo nga 1 ug katunga nga inches ra. Paggamit og CPR breathing barrier kung naa. Kano sa moundang sa paghatag og CPR? Kung dili na luwas ang lugar. Kung nag-inusara ka o gikapoy na nga magpadayon. Kung naulian na ang tao. Kung andam na nga gamito ng Automatic External Defibrillator o AED o ikaw lang ang makagamit ni ini. O kung naabot na ang mga Emergency Medical Services personnel o EMS o doktor nga motabang. Atong simanan kini nga mga senyales kung kano sa muhatag og CPR. Kung luwas na ang lugar ug natawagan ang 911, kini ang mga lakang sa paghatag og CPR. Undangi ang pag-CPR kung mahitabo na kini ng mga kondisyon. Tumano nato kini nga mga lakang alang sa atong kaayuhan. Kay ang andam nga Dabawenyo, Luwas nga Dabawenyo. alang sa dugang impormasyon, bisitaha ang Davao DRRMO Facebook page ug ang Philippine Red Cross website.